Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Niata sa Martes sulod sa Oktaba sa Paskos pagkabanhaw, pasalamatan nato ang Ginoo kanunay tungod sa kaluwasan nga iyang gihatag kanato. Ato sang iyampo ang tibuok kalibutan, ang mga katawhan, labi na ang ato mga leaders na unta mabanhaw sa bangilang gugma sa usag-usa ug ang gugma sa pagpangalagad aron mahunong na ning mga kagubot, labi na ning gubat karon nga naghatag og dako kaayong mga kadaot o kalisdanan sa atong kalibutan. Ato sang iyampo ang ato mga benefactors and donors, sila nga nagsigig palit aning ato mga slots para sa ato mga projects nga hatagan usab sila sa Ginoo og bag-ong kusog, bag-ong kalipay ug katagbawan kabalaan sa kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdum ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langitnong hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadahay kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawhata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita. O Diyos, naghatag ikaw kanamo sa mga panabang sa Pasko, padayuna pagpalambo ang imong katawhan pinaagi sa mga hatag na langitnon, aron tapos makabot namo ang hingpit nga kagawasan, magmaya unta kami diha sa langit, nga maoy hinungdan sa among kalipay dinhi sa yuta. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Mingon si Pedro ngadto sa mga Hudeo. Ang tanang mga tao sa Israel kinahanglan masayod nga kining maong Hesus nga inyong gilansang sa cross gihimo sa Dios nga Ginoo ug Mesiyas. Sa pagkadungog niini sa mga tao, natandog sila pag-ayo ug giingnan nila si Pedro ug ang ubang mga apostoles. Mga igsuon, unsa may among buhaton? Unya miingon si Pedro kanila, ang tagsa-tagsa kaninyo kinahanglan maghinulsol ug magpabunyag sa ngalan ni Jesucristo
aron pasayloon ang inyong mga sala, ug madawat ninyo ang gasa sa Dios nga mao ang Espiritu Santo. Kay ang saad sa Dios alang man kaninyo ug sa inyong mga anak, ug sa tanan nga atoa sa layo, tanan nga pagatawgon sa atong Ginoong Dios. Nangaliw po si Pedro kanila ug miagda nga nag-ingon, luwasan ninyo ang inyong kaugalingon sa silot nga ipahamtang ni ining daotang katawhan. Daghan kanila mituo sa iyang mensahe ug nagpabunyag. Mga 3,000 ka tawo ang nahidugang sa pundok sa mga magtotoo ni adtong adlaw. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang yuta puno sa kaayo sa Ginoo. Ang yuta puno sa kaayo sa Ginoo. Matarong ang pulong sa Ginoo, ug ang tanan niyang mga buhat kasaligan. Nahigugma siya sa husto ug sa matarong. Sa kaayo sa Ginoo, puno ang yuta. Ang yuta puno sa kaayo sa Ginoo. Tan-awang mga mata sa Ginoo, gitan-aw kanila nga mahadlokon kaniya. Kanila nga nagalaom sa iyang kaluoy, aron paglingkawas kanila sa kamatayon, ug pagamping kanila bisan pa dunay gutom. Ang yuta puno sa kaayo sa Ginoo. Ang atong kalag nagapaabot sa Ginoo, nga mao ang atong hinabang ug atong panalipon. Ang imong kaluoy o Ginoo, maniaon ta kanamo, nga nagalaom kanimo. Ang yuta puno sa kaayo sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan.
Himayaon ikaw, O Ginoo. Naghilak si Maria nga nagbarog didto sa gawas sa lubnganan. Unya mitikubo siya aron paglitli sa lubnganan, ug nakita niya didto ang duha ka anghel nga nagbistig puti ug naglingkod sa dapit nga nahimutangan sa lawas ni Hesus, ang usa didto dapit sa iyang uluhan ug ang usa dapit sa iyang tiilan. Day nganong naghilak ka man, sila nangutana kaniya. Siya mitubag, ila man god nga gikuha ang akong Ginoo ug wala ako mahibalo kung hain nila ibutang siya. Sa pagkahuman niyag sulti niini, milingi siya og iyang nakita si Hesus nga nagbarog didto, apan wala siya makaila nga si Hesus di ay kadto. Day nganong naghila ka man, nangutana si Hesus kaniya, kinsa man ang imong gipangita? Nagtuo si Maria nga siya mao ang hardinero. Busa miingon siya kaniya, kung ikaw mao'y nagkuha kaniya, tug-ani ako kung hain mo siya ibutang, kay kuhaon ko siya. Si Jesus miingon kaniya, Maria. Ug si Maria mitubag ni atubang kang Jesus ug miingon sa Hebreo, Rabboni, nga sa ato pa magtutudlo. Unya giingnan siya ni Jesus, ayaw ako hikapa, kay wala pa ako mahibalik sa amahan. Adto ahinoon ang akong mga igsuon ug suginli sila nga muadto ako sa akong amahan ug sa inyong amahan, sa akong Dios ug inyong Dios. Busa gisuginlan ni Maria Magdalena ang mga tinun-an nga nakakita siya sa Ginoo ug nga gisultihan siya ni Jesus niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Isip pari, sumusunod mi ni San Pedro ug sa mga apostoles. Nasa tong unang pagbasa nga paghumag wali ni San Pedro, murag wa to'y gamit-gamit og microphone. Adto kunong adlaw 3,000 ang nadugang nga mga magtotoo. Di ko ka-imagine giunsa to niya pagbunyag o giunsa to niya pagwali. 3,000 god. Daghan na, asa ka naabot o gani pa na din hikatagon, asa ka naabot ang 3,000. Kutob tibok na tong grounds, abot pa tingali dito, di pa napaigo. Ahinon, og dasokon jud kayo, so tingali din niya tong grounds nya why microphone. Imagine ninyo, epektibo pa ka nang isulti sa tao, why microphone? Nya humag niwali pag yun, mura bag kaning aton naman tay pre-Jordan, kanang pre-Jordan ba? Ambot ning aton mga katikista, kisa may tighatag dinig pre-Jordan. Minaw ko, inyong walihan diha kada pre-Jordan, may lagkaabot siguro nag 100. Usahay, daghan lagi ng 100. Ang uban gani, di naman gani maminaw. Magsigi naman lagtabi-tabi, magsigi text-text, cellphone. Kadto 3,000. Di na to ma-imagine, nya gibunyagan dayon. So pre-Jordan usa, nya human, bunyag 3,000. Naka-imagine lang ko unsa ang grasyas Ginoo nga miuban sa mga pulong ni San Pedro ug sa iyang mga kauban. Kanabang nahimong very attractive ang ilang pulong nga ang tao dili na ganahan mo undang sa pagpaminaw. Ug magwali ko ron din hig 30 minutos ganahan pa mo maminaw. Sus, luos lamog lingi, luos lamog lihok-lihok kunya kanang inyong mga relo, inyong nang tanaw-tanawon,
Nya mulingi din mo ngadto sa orasan inyo pa jud ko pakitaon nga mulingi mo sa orasan. Nganong na epektibo man ang wali nilang San Pedro? Tungod kay nagda sila Ginoo sa ilang kasing-kasing o sa ilang kinabuhi. Si Mother Teresa of Calcutta, wa man to siya sigig wali, pero gada siya Ginoo siyang kinabuhi, natandog ang tibuok kalibutan. Si St. Francis of Assisi, wa man to magsigig yun o ka na ganing wali o dagko kayong crowd, sige raman tong alagad sa mga masakiton o sa mga makililimos, pero natandog ang tibuok kalibutan. Mo ni siya ang atong inspiration, mga Katoliko or mga Kristiyano. Dad-o nato ang Ginoo sa atong kinabuhi, ang tanang butang nga naas atong o tanang sitwasyon sa atong kinabuhi monindot gyud na agyoy gitawag og transformation. Daghan makitag mga debosyon karon, na ay Holy Face, na ay sa panang uban Alliance of Two Hearts, Divine Mercy, karong umaabot Domingo, Second Sunday na Divine Mercy, Legion of Mary. Daghan kayo mga debosyon. Pero pangutan-an ng mga nagdebosyon, nagda ba sila Ginoo? Naa kay Ginoo. Maningil man lang gyapon utang, mukihar man gyapon sa dili makabayad sa utang, igihan man gyapon kay mga utlanan, masuko magkuhaon ang ilang mga tanom, ang bunga sa ilang tanom, masuko man. Naagani na natong kahakog, naapa na natong kasina, naapa ng linibakay, na way kapuslanan. Liwat ra ta adto mga Hudiyo nga wa mo dawat ni Kristo nga siging adto sa templo, siging hapa-hapa didto, siging puasa, siging offer anang ilang mga offerings para sa Ginoo, pero way Ginoo ang kasing-kasing. Karon unsaon man nato pagsiguro nga naay Ginoo atong kasing-kasing? Kibaw mo. Magsige tag rosaryo. Tingali. Sige tag chaplet. Tingali. Sige tag basa ng tisira sa Legion of Mary. Tingali. Pero di pa na siya assurance. Sa mga pinaka-assurance, kanang mahimong number 1 nga gipangita nimo kada adlaw ang Ginoo. Kada bang di ka muundang og pangita hangtod imo siyang makita diha anang adlaw. Muna nahitabo ni Maria Magdalena diri sa atong unang pagbasa sa atong ebanghelyo. Naghilak na gud siya nga nangita sa Ginoo. Nambot pila ka buk nato nga muhilak yung di ka kita Ginoo. Muhilak noon o wa na'y cellphone, mga batanon karon, wa na'y cellphone, wa na'y load, hilak. Wa na'y TV, labi na kanang smart TV gyud. Na muhilak oy. Ngita gyud. Ngayo paspari usahay palitog TV. Di ba? Okay, mo'y gipangita. Hasta pare, ngita gyapon kolekta, hilak bagway kolekta, paita di kinabuhi, sige tag dupa-dupa, watay agi. Pero di mangita Ginoo. Kano, lingi ako na imong tupad. Hinanana kay Ginoo diya. Sige. Anay Ginoo? Mailhan man mo ang naay Ginoo. Ang sabay mga timailhan. Mawa ang kahadlok. Kanang din agyod mahadlok. Sinang kasi Maria Magdalena, nagsigig hilak dito sa lubnganan, nga tuwa dito mga gwardya nga nipatay ni Jesus. Wagi siya mahadlok nga basig isunod siya patay. Dito siya nangita.
wa na siya kahadlok. Sila si San Pedro, nanguha man to, nanabon man to sila sa ilang mga pultahan katong ilang mitinganan. Pagsud sa Ginoo diha nila silang kinabuhi, giablihan nila ang pultahan, nagsangyaw na in public. Sa una magtago-tago, karon mo sangyaw na. Kamo, wa na mo'y kahadlok. Di mo mahadlok nga ubano na inyong buhok. Di na nyo na patina. Oh, hadlok kaayo. Di mo mahadlok nga makanser. Di mo mahadlok nga masakit. Di mo mahadlok nga mahagbong anang mga board exams. Oh, di mo mahadlok nga mga bit inyong bana. Oh, wala na, unang tingog. Di mo mahadlok nga mga bit inyong asawa. Da. Mo biyahe mo, mo adto mo gawas nasod, o mo sakay mo eroplano, di mo mahadlok nga makras. La. Ako mo sakay ra ba kurog? Sakay ra ba kurog kuan barko karong taud-taud. Stag malunod no. Di mo hadlok ka na. Oy, daghan kay tag kahadlok. Usahay god damgo-damgohon na lang ta sa atong kahadlok. Nay moingon ako pader, gadamgo kog bitin unya. Unsa may meaning ana pader nya? Pag abot pa gyud na kamata ko pader perti na kong kulbaa nya pagkabalik na kog tug, liyo na sad ang akong kanang kuan gidamgo nako. Apat yun noon gagana. Nako tingali ang imo ng mga kahadlok ug mga kabalaka. Ngunay mo tunga inig abot na sa imong katulugon. Ana, una usahay di na lang sa nang kakatug kay hastas imong paghinanok samukon kas imong kahadlok. Mo nang daghan kay karon nagdepresyon, daghan kaayo nga stress, mga kahadlok man gunagod. Kay wa kay Ginoo, nangita kag kwarta, nya mura magminus ang kwarta, nahadlok na ka unsay sunod nga mahitabo. Nangita ka og acceptance nga gusto kang dawaton ka sa imong isig katao, sa imong pamilya, gisalikway ka, nabalaka na ka, naguol na ka, kay dili ka kadawat nga isalikway, kay wa man sa kay Ginoo. Butangi Ginoo imong kinabuhi. Di ba bisag isalikway kanilang tanan, moingon ra gyud ka, wala na akong hahanapin pa. Di ba? Psalm 23, the Lord is my shepherd, there is nothing I shall want. So mawa gina mga kabalaka kahadlok. Ikaduha, nga timaan nga naatay Ginoo, ang tanan natong mga pagtan-aw sa mga butang mahimo ng Diyos nun. Padalitan, kakita kag tawo nga nisuyop, imo pag yun ang anak, unsay imong isulti? Nisuyop ba? Drugs. Unsay imong isulti? Muana dayon ka, hununga na. Hununga. Ang una kita nimong makita, moingon dayon ka, ni ay luwasonon. No, di ba? Ni ay luwasonon. Yung sa umana nimo pagluwas, imong kasaban, imong hulga-hulgaon, di man na mo'y pangginoo. Higugmaon, higugmaon. Una, sigihan na nimong palit og suyupunon. Higugmaon man. Ang samuday mong ihatag ang kanang kontra niya o kanang iyang makalipay. O nahigugma ka, kanang yung makalipay. Di ba? Ikaw niya pa dir, maadik na. Oh, pwede mangganig mo kuyog sa kaniyang suyog. Nga naman, nahigugma man ka, kuyog yun. Muna si Kristo, pagkakita niya nato nga naglunang natasasala, milunang siya kuyog nato. Nya kahibaw man siya nga ang silot sa sala kamatayon, nagpakamatay siya, kuyog nato ug para nato. Hasta pag ganitong tulisan, iya pag yung gidas paraiso. Kana bang ang ato ng pagtan-aw sa atong isig katao, dili na kaaway, kung dili
ato ng igsuon. Mauna siya ang gisulti ni San Pedro, mga igsuon, luwasa ang inyong kaugalingon nining dako kayong silot nga umaabot. Karabang maluoy kas tao nga nakasa, nanglitan ka nang niilog sa imong yuta, gipapahawa pagyug ka sa imong lugar nga gipuy-an, kaya ang imo tax decra imong gikuptan ang iya title nga iya day kuralon, no trespassing private property. Unsa imong bation anang tawhana? Ngiling nga imong tupad. Ning naog anaon ka unsa imong bation? Ilogon ba imong yuta? Unsa man masuko kaniya o maluoy? Masuko no. Awa pa kay Ginoo. Awa pa kay Ginoo. Pero maluoy kaniya kay tungod impirnohono na siya tungod sa iyang kahakog, maluoy ka kana na kay Ginoo. Kay ang imong pananaw sa imong palibot Diyos nun. Ano bang ang imong matang gigamit ba Diyos nun? O nyarog ingnon kaspari palit mog slat sa may imong bation. Malipay o hasulan? Lipay? Linya imong tupad na malipay ka nang sige palit og slat. O malipay ka, congratulations na kay Ginoo. Pero di kay ka malipay, hasulan ka, sige pahinumdum ang slat. Yawanon ka. Anya katapusan unsa may di mailhan nga naa na tay Ginoo, excited kay tang mamatay, di na jud ka mahadlok mamatay, excited kang mamatay. Ngano man ganahan kang mo experience anang gitawag og resurrection. Kana bang inig kamatay nimo igsunod nimong tan-aw, it's a new world, the world of happiness. Wa nay mga batig naong didto, wa nay mga batig batasan, wa na didto yung mga kagubot, way gubat. It's a beautiful world. Aninduta ka na, no? Excited mo? Sige, katapusang lingi. Tingnan, okay ra nimo kakita na kag Ginoo ugma. Ugma na ba? Ugma. Ay, maingon ka, ikaw lay una, simbak ko lang. Manggunit pa kita ba? Manggunit pa kita ng kalibutan na awa pa kay Ginoo, anak. Kaya ang dunay Ginoo, excited yun nga mutabok. Matod pang San Pablo, giisip ko na ang akong kaugalingon na patay, o kung buhi pa ko karon, si Kristo na ang nagpuyo kanako. Siya mismo ba yang giisip na patay na siya? Kung ako'y papilion, matod pa niya, pilion ako nga mahilayo ako ni ining lawasa aron maduol ko sa Ginoo, kay sayod ko nga samtang niya pa ko aning lawasa, layo ko sa Ginoo. Ana, no? San Pablo, nduta, no? Excited mamatay ba? San Roque, mo sa nayang gibati. San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, maugya po na ilang gibati, kay nasudlan man sila Ginoo. Sige, mangita na ta Ginoo, ha? Sugod karon, sige katong mangita Ginoo, manindog na ta. Pagampo sa katawhan. Mga igsuon, pinaagi sa Ebanghelyo si Kristo misulti kanato ginamit ang mga pulong nga way katapusan diha sa iyang mga apostoles. Busa malaumon kitang mudangop sa Ginoo sa pag-ingon, amahan sa nabanhawng Ginoo, wag tanga ang among mga kahadlok. Amahan sa nabanhawng Ginoo, wag tanga ang among mga kahadlok. Nga ang simbahan padayong magtudlo sa kang Kristong kamatuoran ug makigasdang sa mga dautan sa atong panahon, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa nabanhawng Ginoo, wag tanga ang among mga kahadlok. Nga ang mga pangulo sa kalibutan mupatunay sa katarong diha sa ilang paggahom ug makugihong magwagtang sa mga dautan diha sa atong katilingban sumala sa ilang gipanaad, magampo kita sa Ginoo.
Amahan sa nabanhawng Ginoo, wag tanga ang among mga kahadlok. Nga kitang tanan nga nagatigom dinhi, magpabiling magmatinud-anon sa atong mga panadad sa bunyag, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa nabanhawng Ginoo, wag tanga ang among mga kahadlok. Nga ang mga masakiton mahimong gawas nun, gikan sa ilang lawas nun og espirituhanong balatian, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa nabanhawng Ginoo, wag tanga ang among mga kahadlok. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa nabanhawng Ginoo, wag tanga ang among mga kahadlok. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug paggiyan ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa nabanhawng Ginoo, wag tanga ang among mga kahadlok. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa nabanhawng Ginoo, wag tanga ang among mga kahadlok. Nga ang mga matuohong mihalina, makaambit sa mahimayaong pagkabanhawa ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa nabanhawng Ginoo, wag tanga ang among mga kahadlok. O Dios, pinaagi sa kamatayon sa imong anak, gihatagan mo kami bag-ong paglaom sa kinabuhing way katapusan. Dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy nganha kanimo, uban sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig o paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata ang mga halad sa imong banay, aron tinabangan sa imong panalipod, dili unta namo wadon ang mga gasa nga gihatag, kundili moabot unta kami nganha sa mga gasa nga walay katapusan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kaning Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amon ang nagibayaw ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining adlaw nga mahimayaon kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko.
Siya gayod ang matuod nga kordero nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Sa pagpakamatay gilaglag niya ang among kamatayon, ug sa pagkabanhaw giuli niya ang among kinabuhi. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan, niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga aniya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Amen.
Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit tong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesus Kristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sab kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipangulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
ang lawas ni Kristo. Amen. Oh, let the Son of God unfold you with His Spirit and His love. Let Him fill your heart and satisfy your soul. Oh, let Him have the things that hold you, and His Spirit, like a dove, will descend upon your life and make you whole. Jesus, oh Jesus, come and fill your lives. Jesus, oh Jesus, come and fill your lives. Magampo kita. Makagagahom nga Dios, patalinghugi kami og andama aron mahimong takos sa kabulahanang tunhay ang mga kasing-kasing sa imong banay nga imong gihatagan sa hingpit nga grasya sa bunyag. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios nung gahom. Nya mulihok ra ni nato kun ato gyung pasudlon ang Ginoo, magsigi gitag pangita niya matag adlaw. Salamat sa mga tawo nga aming hatag nato sa ilang suporta, pero dili pa nato ma-update karon ang ato mga slots kay ato na lang tingbon inig ka ma-print na nato sunod nga mga adlaw, basig Huwebes pa siguro nato ni ma-report. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kaninyo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.